DYRI Iloilo. Number 1, DXBC Davao. Number 1, DXRC Zamboanga. Number 1, DXCC Cagayan de Oro. Number 1, DYHB Bacolod. Number 1, sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1, RMN. Pinakamaraming nakikinig, RMN. Pinakamaraming natutulungan, RMN. Pinakamaraming advertisers, RMN. Pinakamaraming number 1. Jensen, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato. Pinakamaraming himpilan, Naga, Baguio, Dagupa, Diga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormoto, Giganao, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas, at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Ito ang DXIC 711 sa Iligan, numero 1. Tatak RMN. Ang musunod na programa ay debate usa ka binaya. Ang mga pulong una-una na pagaliwatan sa nagdumalabiri, iyan lamang ug wala labot ang mga kawaning pagdumalabing sibihan RMN Iligan. Programang magtugi sa mga nagunang hisgutanan na may kalambigitan sa katauhan ug katilingban. Pulso! Programang pagtugi sa mga mahinungdanong hisgutanan ug pagsibaw sa baruganan sa katauhan. Pulso! Hatod ka nato sa Electoral Reforms and Development Assistance Center Incorporated. Pulso! Pulso! Atin na sa Maayong buntag sa tanang katauhan sa dakbayan sa Iligan, ilabi na gayod sa nagpakabanang katauhan o mga organisasyon. Maayong Domingo kanato karon o nagpasalamat kita sa atong labang makarugahon sa kinayahan nga itagaan kita karon sa laing adlaw sa atong pagtanaw sa pagpakabana. Sa ngalan sa Electoral Reform and Development Assistance Center kung ERDAC Incorporated, mutimbaya kita sa tanang nagpakabanang katauhan, no? Sinisadakbayan sa Iligan, sa mga nagpakabanang mga organisasyon sa din sa Iligan, no? Sa miaging Domingo, atong naisgutan ang pipila ka mga kaluhukan sa Electoral Reform and Development Assistance Center kung ERDAC, labi na gayod sa iyang mga ilunsad na mga pagbansay o pagtuon, training, seminar, no? O ang sa miading simana nalunsad ang usa ka forum, no? Wala ka itong mention sa atong kuan, atong gihanay nga mga activities sa ngayong Domingo nga pagahimuon sa pagkalunes hangtod sa Biyernes, no? O mao kana ang kuan, nalunsad ang forum sa peace situation sa Mindanao. Ilabi na gyud gi-highlight dito, pa klaro ang kabahin sa kining kahimtang o update karon sa peace talk sa Government of the Republic of the Philippines ug sa Moro Islamic Liberation Front karon in MILF, no? Usa ka na sa atong hisgutan karon, no? Og ang usa-usab nga lain natong hisgutan, no, kining kabahin direkta sa electoral reform, no? Din kining unsa nga reforma unsa kabahin sa reforma, no? Din pasiunang gipasibaw sa katauhan sa ubos atong katilingban nga mao nga ang pag himo og kalihukan nga hapit naman ang mga 2016 eleksyon naman sab, no? Dali naman kayo mudagan ang panahon karon, labi na kay tungod sa grabing kalisod, nabisi gid umayo ang atong katawhan sa pagpaningkamot nga
makakita og solusyon sa ilahang kalisod karon mga paspas ra kayo nga mudagan ang panahon. Ug ang usa sa pasunang gisugot sa mga katawhan nga usa sa posibleng maka-minus o makawala sa usa-usab ka problema sa electoral system sa Pilipinas, lagi na gid kining kining vote buying, no, nga mo'y numero 1 nga gipadangat sa atong mga nagpagaban ng katawhan, nagbolunteer sa pag-monitor sa eleksyon atong miagi sa barangay man, sa nasyonal, no, kining vote buying, no, sa bisan unsa na lang nga porma, no, ug ang pasiunang giduso sa katawhan mao nga ang pamaagi kuno nga dasigo nato ang mga tao nga dili mahiligon aning paghatag og kwarta o unsa pa diha, no, nga matawag nga porma sa vote buying. Ato silang dasigon nga mudagan ug dili sila mahadlok nga pildi kay pwede man ni rason nato na wa magud koy kwarta nga gihatag, no. Ug ato lang pag-aandaman siya og kining propaganda o unsa iyang itubag kay sa kasanipian mo sa kampanya na ginang mo hangyo ginang katawhan wa bay pakapin ko no maghatag na kauguan kining pulito na. So pwede nga ato sa ingnon nga wala dili lang sa tamog kuan og pakapin karon kay sama raman nga gitulod nimo ang kandidato nga mamawion niya sa iyahang magasto sa paglingkod na niya sa kuan sa kadamhanan. So mga mo ko na ang mga pasunang mga punto nga ipadayag sa pipila ka katawhan nga pabana nga nagsalimot sa kampanya sa eleksyon. Usab ka mayong isulti nga ino na to ang pumipili ang katawhan bumuboto nga wala man ni magtuo nga kamo nga katawhan mao ka na ang giapas kanang mga unsay ipanghatag sa mga kandidato tungod kay kung ingon niya sama ra nga giinsulto ninyo ang inyong kaugalingon na kay kung makadawat ra ba kita og gikan sa mga kandidato dili na ba kita persigido dayon nga musingil sa ilahang mga saad ug mga gisaad ka nato sa kampanya, no. So ingon na o bisa mo ka na ang usa sa inisyal nga gipadayag sa pipila ka katawhan nga aton nakita nga mo pa sulay kita pagdasig sa mga tao nga ilado maayo og record. So kung maayo sa record posibilidad diha nga dili gid siya mahiligon ni aming paghatag-hatag og kuan ilabi na sa mga salapi, no. So ingon na ang usa ka punto sa pamaagi. Sulayan nato kini nga pamaagi kung di na kini mahimo sa umaabot niya nga piniliay. So mo kana ang kabahin sa electoral reform og sa ang sunod na gutana nato magigsunan kining kabahin karon sa issue sa panagistorya sa kalinaw sa gobyerno sa Pilipinas ug sa MILF, no. Kini bagong resulta niini tukion kini sa Electoral Reform and Development Assistance Center tungod kay ang resulta niini nga panagistorya sa kalinaw isumiter man kini sa usa ka plebisito. So ana ang pagpili sa katawhan. So electoral gyapon kana nga dagway, no, mag-elect gyapon, magpili gyapon ang katawhan sa mga punto pag-uyon o dili sa resulta niini nga panag-istorya sa kalinaw sa gobyerno sa Pilipinas o MILF. Busa tukion gid kini sa electoral reform o minaw ang ERDAC sa inyong mga punto o pulso kabahin niini, no. Una katong kabahin sa pagpadagan og mga tao nga dili gid mo hatag og salapi, no, kabahin sa eleksyon. Ug ikaduha unsa ikasulti ninyo ining
kahimtang karon sa panag-istorya sa Kalinaw, negosasyon sa Kalinaw kabahin sa tali sa gobyerno sa Pilipinas o MILF, no. Mao kini ang kalambigit niini, mao ang nalunsad sa Electoral Reform and Development Assistance Center kon ERDAC sa miaging mga adlaw nga wala nato padayag sa miaging Domingo nga usa ka forum nga gilunsad, no, o kadto gihimo tungod sa update, no, sa pipila ka kahimtang karon nga hinungdan nga hisgutan gayud ang peace talk issue mao nga nalunsad ngadtong miaging adlaw, no. O nagpasalamat kami sa mga mitambong sa gilunsad nga forum sa peace situation o peace talk update sa mga organisasyon, membro o individual sa organisasyon nga SMI, Salam, kining Aklas, organisasyon sa MPPN, KM, LMK, Lihok Iligan. Pasalamat sa kita sa organisasyon sa MTPYC, Lara, Lanog Iligan, AKMK o sa akong mga kaubanan sa ERDAC nga nitambong mo'y nakapalampos sa kalihukan nga forum sa Mindanao peace situation o peace talk updates, no. O sa resulta sa maong nga forum, mao nga usa kini sa hisgutan usab karon sa nini atong radio program sa ERDAC Incorporated. Sa hinungdan nga nahibaw-an didto sa mong forum ang usa ka update nga naaman kini sa kuan sa newspaper, no, ang lower house labi na gyud ang minority nga grupo nabalaka nga ipapaspasan og himo og aksyon sa ubos balay balauranan ang kining kabahin sa gimugna nga Bangsamoro Basic Law kung BBL, no. Ang minority leader nga si Congressman Zamora nabalaka niini nga ipa-railroad kuno sa administrasyong Aquino ang pagpasa o paghimo nila og aksyon niini nga usa ka butang kining Bangsamoro Basic Law nga sa among nasayran katulo kini gidraft sa Bangsamoro Transition Commission, no. Mo kana nasigutan sa maong forum sa naging adlaw nga gilunsad sa ERDAC, no. Og nadungagan pa kini sa pamahayag ni Senador Santiago Miriam, no, nga pagkabasa niya sa upat ka annexes sa framework agreement ng Bangsamoro, nga karon comprehensive agreement na sa Bangsamoro, ang upat ka annexes kabahin sa power sharing, wealth sharing, form of government o kining normalization kining pag-atiman sa mga armas unya sa atong mga rebuilding pundok sa MILF, no. Ang nasulti ni napahayag ni Senador Santiago nga ang mga nasulat dito pwede nga ang Supreme Court mo deklara niini nga usa ka unconstitutional. So mao kana ang problema karon, no. Posible daw nga mahimong unconstitutional ang resulta niining maong panag-istorya sa Kalinaw. Ug-usab ang kanang posibleng pagpadali-dali unya sa ubos balay balauranan sa pag-aksyon niining gisumite nga Bangsamoro Basic Law kung BBL. Lain pa nga nakapahagit sa o nakapatukmod sa mga nagpakabanang organisasyon nga hisgutan gid kini tungod kay adunay duha ka komisyoner sa Bangsamoro Transition Commission
nga wala mo pirma sa gidraft nga Bangsamoro Basic Law BBL, no? Duha ka komisyoner ug doon na pud duha ka laing komisyoner sa Bangsamoro Transition Commission nga may pirma man tuod apan din ay gibutang nila dito nga aduna sila reservasyon sa maong draft sa Bangsamoro Basic Law kon BBL. So usa kini ka tan-aw mo nato, no, ug kinahanglan mahibaw-an kini sa katawhan tungod kay ang para sa pagsumite unya nini sa usa ka plebisito dapat ang pagpili o pagboto sa katawhan nagabase sa hingpit nga impormasyon nga iyahang nahibaw-an, no? Kay ang wala ra ba pagpirma o pag-reserbar sa pirma niining pipila ka komisyoner sa Bangsamoro Transition Commission, mao nga wala sila masayod niini o makahibalo kaayo sa unod sa draft nga Bangsamoro Basic Law kung BBL, no? So mo ko na magigsunan ang tungod kay iguros ko na silang gipapirma nga gikuha dayon ang among draft na wala nila mabasa gid og maayo o kanang digest aya sila papirmahon, no? Nga wala mo pirma ang uban ug ang uban ni pirma apan adunay reservasyon. Busa nag-awag kita sa ubang katawhan karon nagpagbana nga kung di na kamo nahibaw-an kabahin niini mupaambit usab kamo ning atong programa karon sa EDDAC Incorporated nga pulso punto unsa ang inyong punto ug unsa ang inyong pulso sa mao nga mga punto nga akong nahisgutan o atong nahisgutan karong adlaw. O break ko sa kita magigsunan og gamay. Programang magtugi sa mga nagunang hisgutanan na may kalambigitan sa katauhan ug katilingban. Pulso! Programang pagtugi sa mga mahinungdanong hisgutanan ug pagsibaw sa baruganan sa katauhan. Pulso! Pulso! Agi sa pagpadayon mga kaigsunan ang atong takna alas 9:14 o karon bahon nining atong programa mudawat kita og tawag sa telepono partisipasyon gikan sa atong nagpagabanang katawhan organisasyon o uban pa. So giawhag nato sa pagdial sa 221-2690 og naay tawag. Hello, mayong buntag. Magbuntag sir. Mayong buntag sir. Si Vong Finis ni sir sa Mindanao People's Peace Movement. Unsay mo pulso ang sir o unsay mo punto kabahin sa atong naisgutan? Ang atong kan-aw ni no, murag kalit man nga nagmingaw human sa grabe nga selebrasyon gikan sa pinirmahay sa Framework Agreement on Bangsamoro FAB. Dayon ang selebrasyon bahin sa CAB. Mura na sila yung mga time frame, no? So doon na sila yung mga dapat aning pitsahan, aning higayon, maingon ana na. Sa pagkakaroon, murag tungod ato nga promise, no? Sa process pa lang daan sa tan-aw nato, murag doon na gustong himuon nga kani mo ni ang katumanan sa kalinaw, mo ni ang paghimo nga mo na gid ang tuman mo hatag og katumanan sa mga damgo nga magmalinaw ang Mindanao. Pero sa pagkakaroon, doon na yung mga kritiko o doon na yung mga pagtan-aw nga kani ba nga relasyon dili ba ni makasupak sa konstitusyon, no? Ang process gihapon naghatag og dako mga paglaom sama sa naitabo sa Memorandum of Agreement on Ancestral Domain or MOAID nga human ni adto tungod kay wala magpinirmahay dunay dakong gubot, no? So sa ato ang tan-aw ang frame manggod atong gina-introduce ang ginahangyo nga ang kung mo panday tag kalinaw dili tong kalinaw nga ang mga partido lang mao'y magistorya, no? Partido lang kabahin sa kagubot unsa may na-appeal ba gyud tinudanay ang katong mga mubakwit unya panahon kung magkagubot or katong mga nagbakwit panahon sa kagubot ang mga sibilyan Dapat i-appeal ang mga tungod panini ang katungod, no? Ang punto ug ang katungod diha sa mga katawang lumad nga lahi manggod ang gakahitabo dito sa mga komunidad. Lahi po ning ginaistorya nila diya sa kawanangan nga maayo ni nagsuporta na ang mga tao, pero kung tan-aw na to ang mga politiko nga tradisyonal ba ya mao gasigi og frontline diya sa so posible sa karon pa lang sa process pa lang wala pa gani mahimong hingpit nga
naplastar man ng sa Moro government kay agi pa man ni siya sa kongreso niya ibalik na po sa mga tao. Doon na front seat ba aning mga tradisyonal nga mga politiko nga posible nga magbunga gihapon ni og kagubot og dugang katog akong balikan tong nahimong kasinatian sa mga lumad nga kung ang Moro Islamic Liberation Front nakakat-on og leksyon sa nahitabo sa Moro National Liberation Front nga kasabutan, labi na siguro gyud ning katawhang lumad kay nahimo man silang biktima sa taas ka kasaysayan, nahimo silang biktima, nahimo pud silang mga tao nga nag-apel diha sa pakigubat og sila putong nagbakwit og karon gusto lang nila nga mabati o maklaro matino ang ilahang mga katungod diha na ang bagong Bangsamoro government, no? Dili na para tawgon din sila nga mga spoiler, tawgon din sila nga dili gusto kalinaw kani mga tawhana o gusto parang ni kagubot dugay ra, no? Sa ilang kasinatian nga naglisod murag grabe sila nga na marginalize, dugay ra siguro unta ni naghimo og ilahang pakigbisog nga ilaha, pero para nila kalinaw atong tuyo, klarohon lang nato ang atong matag katungod nga lahi pod ni nga mga lumad, lahi po ang Bangsamoro, lahi ang mga majority nga Kristiyano or Pilipino, no? So, salamat kayo sir sa paghatag og kahigayonan. Salamat po sir, no? Murag kung di naman nagpadayag og mga punto na ubang grupo, siguro kini wala patuman ang usa ka elemento sa maayong pagdumala, no? Naghisgot na sabud kita og maayong pagdumala mao kining partisipasyon, no? So dapat paapilon ang mga stakeholders, labi na gid ang mga batakang katawhan nga mao'y grabing apektado sa mga mahitabuon niya, no? Resulta sa maong panagsabot, no? Kay basig kuan na pud ni nga unconstitutional, no? So dapat paapilon gid unta ang mga stakeholders ang anaa sa mga lugar nga maapektuhan unya, no? So ang atong mabasol nini mao ang kagamhanan kay wala sa sakto maayong pagdumala, no? Kay atong pahinduman ang kagamhanang akino nga ang usa ka maayong pagdumala adunay elemento sa 8 ka elemento anaa ka ng partisipasyon sa katawhan, dili lang kay mga leader lang kanang maghisgot, no? Nga mayababa na sila kay tuwa sa Manila na muyo, wala dito sa mga kabukiran o mga lugar nga doon na niya hitabo nga kagubot in kaso nga dili maayo ang dagan o resulta niini nga kaluhukan. So inana dapat partisipasyon sa mga katawhan ang ihimuon sa atong kadamhanang akino karon, no? O mahimo siyang sihag, no? Sa gipadayag nga wala pirma katong ubang commissioner tungod kay wa kahibalo, so wala dili transparent ang pagpadagan dili sa maong kalihukan, no? So nagpakita lang kana nga wala magsubay sa maayong pagdumala ang atong kadamhanan sa pipila ka bahin sa pagpadagan sa atong kadamhanan, no? So basig napay laing gusto mo salmot diha unsa ang iyang ikatampo nini, ang ato lamang nini nga ang atong ipadayag makahiusa sa tulo ka katawhan dinhi sa Mindanao ang Christian o ang mga migrante nga mianhi dinhi og sa mga lumad og sa katawhang Moro, no? Dili naman gud nato maingon nga usa ra gyud gihapon pa kay duna gid tay kalainan tungod kay nagpaling laman ta sa kuan sa mga langyaw sa miaging kapanahunan nga nahimo kitang Kristiyanos ug ang uban usab nahimo nga mga tumutuo sa Islam, samtang ang mga katawhang lumad nagpabilin sa ilahang tinuuhan, no? Gani ang uban hinahini usab nga na convert sa ngadto sa pagka-Kristiyano o Muslim usab, no? So pinaagi lamang sa pag-ila nga adunay kalainan ni ana, malikaya nato nga maligsa nato ang pipila ka katungod o tradisyon sa katawhan, no? O pinaagi sa pag-ila niini, malikaya nato, no? Aron magkasinabtanay gyapon kita og ang ato ra mangyong nakita niini nga kung dunay kapalpakan kining maong kalihukan karon kabahin sa
panag-istorya sa kalinaw kining pamaagi sa atong kagamhanan karon. Kay natural man nga ang pikas pindot moduso gid kana sa maximum nga demand apan kabalo kita nga aduna po na sila atrasanan, gitawag nga atrasanan nga demand, no? Apan ang una gid nang iduso mao ang maximum nga demanda nila nga kagustuhan pagkabot sa right to self-determination. Ug nabibulong lang kita nga ang ato usab nga kagamhanan murag wala may problema sa tanang gipangduso sa atong mga kaigsuonang nakignegosasyon, no? Unya mukalit lang unya ang problema niini kung hisgutan na kini sa Kongreso o sa Supreme Court o kung makuan usab niya kini mapakgang usab kini mo resulta ang adunay false hope ang atong mga kaigsuonan, no? Basin mo resulta sa dili maayong kahimtang. So mao kana ang pipila ka punto nining hisgutanan mga kaigsuonan og sa ingon niya na nga ang Supreme Court ug ang Kongreso adunay dakong papel diay nini makalikay ra gyapon ang atong mga kadagkuan, no? Nga nagpasiugda niini nga sawan taman nga nalingkamot ni niya ang atong Kongreso di man mo kuan na inana ang atong Supreme Court dili man mo aprobar ni ana, no? So manghunaw sila mo sila Poncio Pilato nga nang hulaw bisan nga nakahibalo man ta sila kay mga dagko manigrado ning atong mga kadagkuan nga aduna gi posibilidad nga dili maayong mahitabo niini apan gipadayon lang murag walay problema, no? Murag gipaasa lang ang atong mga kaigsuonan nga nakignegosasyon sa atong gobyerno. Maghinaot lang kita nga magsinabtanay lang unta kita nga aniya sa ubos sa nga katawan sa katilingban nga mao nyay numero 1 nga makasugamak sa dili maayong resulta ni nga kalihukan sa atong mga kadagkuan karon. Sa atong naobserbahan dili transparent o walay partisipasyon labi na gayud sa mga stakeholders ang daga niining pagpahigayon sa panagsabot sa kalinaw. So hulat kita mag-igsunan samtang maghisgot kita niini kung aduna pay laing tawag aduna pay 5 ka minuto, no? Nga nabilin alang sa pagpartisipar sa atong mga kaigsuonan pagpadayag o sa ilang mga punto o pulso kabahin nining nga hisgutanan aron na mapadayag nato nga dapat magkahiusa kita nga aniya sa ubos tungod kay ang unang mabasol niini mao gayud ang atong kadagkuan, no? Sa kagamhanan nga nagpadagan niini nga kalihukan karon, no? O hinaot nga dili kita magkabulag hinuon ang tulo ka katawhang migrante lumad og muro magkahiusay labi na gid ang mayoriya nga ubos nga yanong katawhan migrante muro og mga lumad nga moduso umuhimo og kalihukan na muayhag sa atong kagamhanan ug sa maulit sa pag adjust kung di na may kinahanglang adjuston sa ilahang mga baruganan. So ginahisgutan kini mga kaigsuonan sa ning programa sa Electoral Reform and Development Assistance Center sa sunod nga mga adlaw. Ang unod kung doon na makikita na kita og kopya ni butang importante nga butang sa katilingban atong hisgutan isip pagpangandam sa umaabot unya nga kay isumite man kini sa kaplebisito sa tuig 2016, no? Basing idungan ni sa kuan
sa presidential o national election o sa national o synchronized national o local election. Pauwinan o dili ang kasabutan tali sa resulta sa kasabutan sa kaning gobyerno sa Pilipinas ug sa MILF. Labi na gyud kining kuan Bangsamoro Basic Law nga maoy mo himuong giya sa pag pundar o pagpadagan sa at katungod sa Bangsamoro. Nabalaka mo kita nini mga kaigsunan tungod sa ako nang ginaingon nga kining doon na lagi mahulog na upat man ni ka-commissioner sa Bangsamoro Transition Commission nga wala mapirma o doon na reservasyon. So doon na sila wala magustuhin ini sa punto na wala sila makahibalo o igo nilang silang papirmahon, wala nila ma-digest, mabasa o maayo ang draft sa mga Bangsamoro Basic Law, no? Inana. So ato sa kining pagkatanaw niya sa sunod ng mga adlaw kung makakuha kitag kopya ni ini mga dokumento o atong i-discuss sa kahanginan pagpahibalo sa katawhan tungod kay sa mayong pagdumala sa kagamahanan gikinahanglan ang usa ka sihag o transparent na pagpadaga, no? Dapat makahibalo ang katawhan sa tanang butang na gihimo sa atong kagamahanan kung siya padagan man sa mayong pagdumala sa atong kagamahanan. Pagkakaroon mga kaigsunan, hapit naman na duha naman lang minuto, no? Sa atong programa karon sa ato niyang pagpahibalo nini atong paningkamutan nga magkasinabot ang mga yanong katawhan labi na sa tulo ka katawhan, no? Lumad, Moro o katawhan migrante, Christian, labi na ang nasa ubos nga ang sa katulingban nga maoy masisugamak unya sa posible nga dili mayong kahimtang resulta ni ini, no? Ato kay pagatabangan sa pagduso ngadto sa atong kadamhanan nga mapahapsay ang dagan ini. Og sa pagkaron wala pa man gihapoy laing itawag. So atong tapuson ang atong programa karon sa Electoral Reform and Development Assistance Center. Pinaagi sa pagpasalamat sa nagpatalinghod niining programa karon ug sa may partisipar ug sa mi tambong sa gihimong forum sa ERDAC Incorporated sa miaging adlaw kabahin sa sitwasyon sa Kalinaw sa Mindanao ug panag-istorya sa Kalinaw sa Mindanao. Ug sa ngalan sa ERDAC Incorporated, kami nagpasalamat, no, sa nining atong laing adlawng Domingo na nakapaambit na sa kita og pipila ka impormasyon kabahin nining mga hisgutanan. O sa ngalan sa ERDAC Incorporated ug sa akong mga kaubanan si Iris ug si Uni, kini si Biklawasan, ngayon nga daghang salamat o hinaot na sa sunod Sabado Domingo na pabilin kita sa maminaw gyapon kita nini nga programa ug musalmot kita pinagi sa pagtawag nini nga programa aron kita makatampo o pipila ka punto na makahatag og posibleng maayong kahimtang sa atong katilingban. Daghang salamat og maayong Domingo. Ang